guys! Dito na naman si Lola Lina niyo. Kakanta-kanta na naman ako. Dito na naman ako sa tambayan ko. Ito na tambayan ko na yung guys, kakanta ako. May celebration. Gusto ko ay gawa-gawa ko. Kakanta na po ha. Sa bato-bato sa langit ang mga natamaan ng mga galing. Dili ko sa lalabing parehas nini. Kay daghan ka kaayo bisyo. Ang kwarta gamay ra pero sugal pa. Ikaw na yung lalaking puwagitan. Dili ko sa lalabing daghang bisyo. Musabog mo bata ko siya po. Wala'y makauta, wala na'y kwarta. Ay giunan na ang bisyo o ang siya po.